Yun mga kabro, panahon na to rin banha kayo dire. Asa nga yung banha ni. Sabi ka banha kayo ba? Mga dire na natita oh. So ano siya. Asa ka na yan lukit yung banha kayo. Man makita. Sigmo na yung banha. Ano yung banha ni? Oh, basta yung aron ting hapon na tingit-ngit. Kaya mga banha madungog. So narira natita. Abang yung banha oh. Abang yung banha luwa man. Oh, hilom na. Balik na po sa tingog oh. Oops. Diri yung tago. Oh, hilom man. Di ba ganyan maon yung banha? Sa nga lang kaya kunon mag-ilaw ng kagabi kangit-ngiton pati madungong yung mga banha. So nawala na ang banha. Yan ano. Diri na ito nakita oh. Yan, di ba ganyan maon yung tingo ganyan ha? Ano siya? Banha magod. Wala lang banha. Oh, ang langit oh. Siya ang langit. Ilog na ang kangit ito kayag. Dirito nga banha ganyan. Dirito. So ito. Wala lang banha eh. Wala lang banha. Ngit-ngit na mga. So marang siya mga kabro no, nawala na mga banha dre. Gusto nga na ito pangita. Wala man. Kahoy dre mo tingog dre. Itong siyang tingog. Kaya nga kahoy oh. Wala ito dre dre tingog gani ha. Dito ka sa gatingog ito. Ya. Ato diyan tago. So mga siya mga kabro na nawala naman ang tingog. So sunod na pod manungga na to. Daghang salamat sa pagtanaw o see you next vlog. Bye bye.